Daghang mga tawo ang misunod sa gidala si Jesus ngadto sa bungtod duol sa Jerusalem. Ilang gipapas-an siya sa iyang kaugalingong krus. Ilang gilansang ang iyang mga kamot ug tiil sa krus. Pasaylua sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. Kung ikaw ang Mesiyas, luwasa ang imong kaugalingon og kami. Wala ka ba madlok sa Dios nga anaa ka sa samang silot? Sapagkat tinuod, ang among silot kay matarong tungod kinakadawat kami sa angay nga bayad sa among nabuhat. Apan kining tawana, walay nahimo nga dawtan. Ginoo, hinumdumi ako sa diha ang anaa ka sa imong gingharian. Sultihan ko ikaw sa tinuod. Karong adlaw, ikaw magauban ka nako sa paraiso. Sa imong maluluoy nga kasikasin. Oo, ang imong inahan nga si Maria, nag-antos uban kanimo ug alang kanimo sa kasakit nga walay makatupong. Kay si kinsang inahan ang makaagwanta sa pagtanaw sa kasakit nga gisagubang sa iyang anak. Pagkamagugmaon mo Jesus, diha sa pagtugyan nimo sa imong inahan ngadto sa imong suod nga higala. Adunay usa ka malipayong pagdinaluay sa kahingawa tali sa duha ka tawo nga imong gigma. Tungod ni ana, kaning tanan nakapahimulos gikan sa maong gugma nga imong gihalad. Pagkamagugmaon mo Jesus, diha sa pagtugyan nimo sa imong inahan ngadto sa imong suod nga higala. Adunay usa ka malipayong pagdinaluay sa kahingawa tali sa duha ka tawo nga imong gigma. Tungod ni ana, apa nagtindog duol sa krus ni Jesus ang iyang inahan ug ang suong babae sa iyang inahan, si Maria ang asawa ni Clopas ug si Maria Magdalena. Babae, tag-awa ang imong anak. Anak, Diyos ko, ganang kibiyaan mo ako. Adunay usa ka malipayong pagdinaluay sa kahingawa tali sa duha ka tawo nga imong gigma. Tungod ni ana, kaning tanan nakapahimulos gikan sa maong gugma nga imong gihalad. Salamat o Jesus sa paghatag nimo sa imong inahan
Nagasimba kami kanimo, O Kristo, ug nagadayeg kami kanimo. Tungod sa imong balaang krus, giluwas mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sukad sa utututok, mitabon ang kangit-ngit sa tibuok yuta hangtod sa kahaponan. Sa mga alas 3 ang takna, si Jesus misinggit sa makusog nga tingog. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Sa ato pa, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa pagkadungog nila niini, ang pipila sa mga nagbarog didto miingon. Nagtawag siya ni Elias. Usa kanila miduol kaniya ug nagkuha og espongha nga gituslob sa suka. Gibutang niya kini sa bagakay ug gihatag aron imno ni Jesus. Ang uban miingon, tan-awon nato karon kung tabangan ba siya ni Elias. Unya si Jesus misinggit pag-usab sa kusog nga tingog ug iyang gitugyan ang iyang espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Pamalandong. Adunay duha ka kamatuoran nga lisod dawaton. Ang pagkadigulang ug ang kamatayon. Ang pagharong sa kamatayon kung kini moabot na. Pagkasakit jud dawaton. Bation nato ang kamingaw, kasubo ug usahay mohila kita uban ang kalibok. Gani kita mo ingon pamanggani. Ngano nga ang inahan ko pa? Ngano nga ang suod ko pa nga higala? Ngano nga ako pa man nga inosente nga anak? Kawad-an kita og paglaom sa kayo sa Dios nung paghukom. Sa laing bahin, ang kamatayon mo'y agianan padulong sa pakiguban sa Dios hangtod sa kahangturan. Yahweh kini sa tao aron siya makapuli ngadto sa iyang tinud-anay nga paluy-anan. Nan, nganong masubo man kita kung magkaduol na ang kamatayon. Mag-ampo kita. Ginoo, samtang nagbitay ka sa krus, wala ko mapunti sa imong mga kasakit. Hinuon, naghuna-huna ka gihapon ka namong imong mga katawhan. Ngadto sa Dios, nihangyo ka sa pag-ingon, Amahan ko, pasulit pasaylua sila. Gihatagan mo kami og paningnan sa imong putli nga gugma. Gikinahanglan namo kini agi og pahinumdom tungod kay nagdumili pa kami sa pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Tabangan kami aron makaamgo nga ang kinabuhi mahigugma, mo'y labing maayo nga dalan aron mapaspas namo ang kahadlok sa kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Wow! Ako. Humani ini, si Jesus nga nahibalo nga ang tanan na humana. Usa ka tibod nga puno sa aslom nga bino nagbarog didto. Busa, ilang gibutang ang usa ka espongha nga napuno sa aslom nga bino sa usa ka sanga. Sa hisopo ug gitunod kini sa iyang baba kinaagi sa bangkaw. Natapos na. Amahan, nganha sa imong mga kamot. Itugyan ko ang akong espiritu.